Gihatagan og pagtagad sa nagunang magbalanday sa lokal nga simbahan sa Usabis nga iampo mga political leaders aron nga mamahimog makaabgon sila nga walay maayong kapadulngan ang bingkil-bingkil o panag-away diya sa politika. Kinagyatagan og pagtagad Archbishop Martin Sarmen Tabawa DD di palamang dugay Santos Camisa nga gipaygayon sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa nagmaya sa Usabis sa kasulungan sa kamistahan sa Immaculada Concepcion nitong Domingo. Di naghihimo ang mga pontifical mass. Gatagan og pagtagad sa Arsobispo nga iampo ang mga katawhan, ilabi na ang nasod nga magmalinahon sa away, ilabi na sa nahitabo nga away sa politika. Tali nila Marcos, Romualdez Bato kang Duterte. Nga walay maayong padulngan ang mga away sa politika kay ang rason nga naa ang political leader aron hatagan ang katawhan sa dalan nga kalambuan nga magdala sa paglaom sa katawhan. Kay maluan nga nagpagawas og pastoral letter ang Arsobispo sa Archdiocese of Usabis sa pagsunod sa panahon sa Advento nga hunungo na ang mga bingkil-bingkil sa politika nila Marcos Romualdez Bato kang Duterte nga ipunting ang pagpangalagad sa paghahimo og plano sa kayusahan sa katawhan, mga maayong plano. Kay kung anaa ang panagbingkil-bingkil sa politika, ang katawhan malibog og nagbahin-bahin og mawala ang panaghiusa. Kay sa ngalan sa natao nga Mesiyas, batunan ang kalinaw aron makabot ang kalinaw. Sumapa sa Arsobispo, gihatagan na subli niya gihatagan og pagtagad nga iampo ang mga political leaders nga makahatag sila og kalambuan o kaayuhan alang sa katawhan sa tibuok nga nasod. Dunay paglaom nga makaangkon kitag kalinaw o kagawasan kung kita magkahiusa sa pagampo, magmapaubsanon nga mangita sa Ginoo ug mutalikod sa atong pagkamakasasala. Kini ang kahulugan sa Adbyento. Atong iampo ang tanan natong mga political leaders nga ipahari ang kaayuhan alang sa kauswagan o kalambuan sa atong nasod alang sa kalinaw o ingon man usab aron atong matilawan gayud ang tinuod nga kagawasan. Kini ang rason ngano nga adunay kitay mga political leaders aron mugiya kanato ngadto sa dalan sa kalambuan. Ang TV Kabayan Payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Usabis Archbishop Martin Sarmen Tabawa DD sa pagpaygayon sa paghatag og pagtagad sa paghangyo sa katawhan nga iampo ang mga political leaders alang sa kalinaw sa atong nasod. Alang sa DX, Dini Semana Jugabanang Radio Siman, Dominio Manuel Rodquillo Jr. Danang sa Nakbayan.